Hi mga ka-familia. So karon di ay welcome back to my channel. So na mga bata dito sa gawas nga sige ya kinahadlok kay ning bata kay kaning bata gigil na kasama tanan. Okay. Ganahan education nga iyang kumuton iyang paakon kay ambot asa ni na lihian ginutong Dios kinang kinangikit. So dili na kay siya so ato nang later part ato malantaw ang mga bata sig dagan-dagan kay nahadlok niya. So let's start baby. Smile sa smile. Ano to ta? Smile. Yeah. Bye-bye. 2,000 years later. Moments later. Og mao to ang video guys, og nakita ninyo ang mga bata nga loy kisa nga tanan og didagan, so naglanta ang bata nga pretty. So mo to yang abilidad gahilig kay mangwanog bata kay isog kuno kay siya. Kay basi ganahan lang pud siya mag kanang dula-dula, jud manggigil lang siya ba jud. Ang iyang pagdula-dula is pimaagi og pamaak, full smile. Smile. So more to guys. So don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell for more. By the way, this is Phil Chow and this is Paul. Smile. Paul smile. Paul Anthony, your vlogger for today. Bye bye.